Ang akong topic karon mao ang Holy Trinity. No nga usa siya sa pinakadako na bugat nga topic sa atong pagtuong Katoliko, no? Na mo ni ginabatikos pud sa uban ng mga relihiyon nga ano ko tulo ang atong Dios. Wala ang taga-tudlo. Tuloy Dios kundi usa man. So, ang topic na to karon mo kini nga Trinidad na sinalaw o dili matukid nga misteryo sa atong Kristohanon nga pagtuo. Na wala tama ni dili aron atong tugkaron ang dili gyud matugkad. Kaya ang Dios dili man gyud matugkad. No, ang akong topic karon ako ra ni isang gikuha dito sa YouTube kay galibog ko atong kuan naon gid siya katang katinawan bitaw. Usod kay sa tong karon. Muna nga dito ko sa YouTube kay murag plaster sa dito nga pagka-istorya. Muna nga sa gipamugo man din ako. Mubasa ra gyud ko kay dili ko parehas kahanas ni press nga no memorize niya. Sabon yan. Baka na si press kay believe ko ni press kay memorize niya yang topic ako ginawa mo memorize. O ni nga no nga sa to pa dili mo gyud matugkad. Gusto tugkaron ang kuan, ang atong Dios, no? Sa Ecclesiastes 8:17 na dili gyud matugkad ang gibuhat sa Dios bisan unsaon nimo paninguha dili gyud nimo masayran kini. Sa ato pa dili man gali matugkad ang binuhat sa Dios. No labaw na nga dili matugkad labaw na ang magbuhat, no? Naman sa mga binuhat ang Dios, dili nato matugkad ang binuhat sa Dios. Unsa pa ka ang creator, no? Na ang Dios nga siya ang nagbuhat sa mga binuhat, no? Sama sa kalibutan nga siya nagbuhat. No, di gani nato matugkad ang kalibutan kay hangtod nini nga mga takna mapay na nga discovery sa science nga wala pa karon pa nanganlan, no? Sa to pa hangtod nini nga panahon nga discover pa ta sa kalibutan nga binuhat sa Ginoo, no? Muna ang pangutan na unsa ba ng atong buhaton sa dili matugkad. Unsa atong buhaton ang dili matugkad. Sa Salmo 131:1 mabasa nga o Ginoo gidian ko ang akong garbo o gitalikdan ko ang akong pagkamaitas-on. Wala ko tukiba ang mga butang nga dili matugkad. No, sa ato pa sanglit ang Dios dili man matugkad. Kung dili kita mangunoy sa pagtugkad sa dili matugkad, no, naghanap matugkad. Sa ako gayugod ako. No? Nasangit ka dili man matugkad, dili na ta mangandoy sa pagtugkad sa dili matugkad. Kay kung matugkad pa, na dili na matugkad, dili nato ang Ginoo unsa may tabo nato. Tama. Mo na sa Ginoo ko tugkad gid nato. Wala sa Dios. No? Ang tubag sa 1 Corinto 2:11, wala lain na sayod sa mga hunahuna. Sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingon nga espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan mahitungod sa Dios. Ang espiritu ra dai sa Dios ang mahibalo. Nang pangutana karon, ang Dios ra nasayod. Kay kung matugkad pud ta nato ang Dios ato pa dili na puta mo na murang puta kus matugkad nato siya. Ang pangutana nga no magtuon man ta sa Dios nga dili man matugkad, no ato magiging tun-an nga dili magina sa matugkad. Ang tubag kay ang dili matugkad nga Dios nagpadayag sa mga butang na matugkad sa tao, nagpadayag ang Dios mo nga nay mga tipik sa kalibutan nga gipadayag sa ato nga dunay Dios, nga dunay maglalalam siya. Nga mao nga gitawag kana og misteryo. Nga unsa man ang misteryo? Ang misteryo sa English is mystery. Ang English sa misteryo is mystery. Mao nga partly hidden, partly revealed. Nasa revealed nga. Partly lang sa ato pa tipik lang dili ingon nga ang binuhat sa Ginoo full gyud nga gi-reveal sa mga kundi partly lang, no? Sa ato pa ang Dios misteryo but ipasabot dunay tipik diha sa dili matugkad nga Dios nga iyang ipadayag maong nasayod ta may tungod sa Dios, meaning ang atong nasayran sa Dios kana ang ipadayag nato sa Dios. Dunay part nga ipadayag, dunay tipik nga walay ipadayag ang member. Tingnan man nagro kan bagting man. So,
Dili na to matas ang wala na gipadayag kay kung mao na to ang portion sa Dios nga dili gyud matugkad sa tawhanon nga galaman, no? Sa ato pa ato lang hisgutan ang gitawag nga divine revelation, kato lang gi-reveal sa Dios, dili na nato karon tong perti ng lauma, no? Kanang kasayuran ng impormasyon sa balaang pagpadayag sa Dios may tungod kaniya. Ang pangutana gyud sa nato pagkahibalo nga na Dios. Hindi. Ang tubag nasa Roma 20, no, ingon. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan. Ang iyang dili makita nga mga kilaiya, ang iyang gahom nga walay katapusan, ug iyang pagka-Dios nakita sa klaro kayo diha sa mga butang nga iyang gibuhat sa Dios. Busa wala na siya katarungan. Aday mga paghimo dahil niya sa kalibutan, iyan ang gi-reveal ang iyang pagka-Dios, no? Ma-observe na to ang galaxy, no? Bisan sa ato lang galaxy. Sa science, kung ang galaxy, magduring-during ko ha, kung ang galaxy mao ni siya, kung na siya dire sinugdan gikan dire sa tuma, paingon sa daplin sa galaxy, kung i-travel na siya sa speed nga light years, ang speed sa light, mukhaon siya og milyon ka years, o dire gikan dire pag-travel dire. Galaxy na. Dire lang na sa kagikan, kung gikan dire nga end, paingon dire sa end, million ka years mo na nga. Light years na sa ato pa. Example sa light years kanang ispat pag siga di abot dito ingana ang sulong speed. Usog pa sa speed sa pinaka modern karon nga sakyanan. Sa ato lang ang galaxy, how much more nga ang atong universe composed na siya billions of galaxies, dili puros na galaxies, no? Unsa ni siya ka wide ang atong universe composed of stars, dili planets. Wala siya ang kagamhanan sa Dios. Yan ang gi-reveal sa tuwa. Muna nga bisan sa iya lang binuhat, dili na nato ni siya makabot. Di na. Sa atong tawhanon nga galamhan tuwi ng Dios. Eternal siya, wala sa isnugdan wala katapusan. No? Wala na mo pangutanaw yun sa Teron. Basig. Sa Hebreo 3:4 balik sa pagkatubag. Yun sa pagkahibalo nga exist sa Diyos. So yung gibot sa kalibutan mo muna ang universe. No? Yun sa nato pagkahibalo nga ang magbubuhat Trinity. Kana. May mga na sila. Ano yung nindot? Para ng mga oneness, may ginuura, samahan ra, wala na anak o Espiritu Santo. Pero mamunta na, yun sa nato pagkahibalo nga ang magbubuhat Trinity. No? Sa atong hinumduman nga, sa Latin word, ang Trinity is Trinitas, no? Sa Spanish, muli sa Santissima Trinidad. Meaning sa Trinitas, mula siya means trifleness. Three as one. Saan ko pagkaiba ng mga magbubuhat Trinity, mubalik ta dito sa karaang panahon, dito sa sinugdan sa creation. Kaya aron kung masabtan, mubalik ta sa creation. Kaya klaro kayo dito sa Genesis 1:1, no, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta, no? Sa diay sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta, duha ang iyang gihimo, ang langit o ang yuta. Nga sa ato pa sa pagsugod sa tanang butang nag-exist ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta tungod kay ang Dios ang nagbuhat anak. Muna lain. Muna nga sa atong pagtuo musupak gid siya sa kanang science, musupak gid siya sa Biblia. Kaya dahil man ang pagtuo sa science, sa unsa na ilang Big Bang theory man ilang theory sa creation sa universe. Ito ang evolution. Universe na himo mga planets. O pero sa atong pagtuo nga ang kalibutan sa sinugdan gihimo niya ang langit ug ang yuta. Gihimo sa Dios. Ang Dios ang naghimo. Nagyon sa nato pagkaibalo nga ang Dios ang magbubuhat ang Holy Triune. Dito ta sa 26, sa Genesis 1:26, ug mingon ang Dios, buhaton nato, diara ni gawas na buhaton nato
tawo. Sumala sa atong mga dagway. Buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Karon unsa man ang word nga buhaton nato? No sa English palit as. Sa it means plurality or state of being plural sa ato padagan. Mo ni mong nalalis sa atong pasahero ang giray mo ba ala sa wala kabalo. Akatong chat nimo. Ang nalalis tong Iglesia ni Cristo diya nga pastor na naglalis may kay isa tinud giday nga ang Iglesia ni Cristo para sa ila si Cristo taura. Dito ginako na proof nga tinuod giday itong naglalis may kay undon mo niya sayo pa na imong pagtuo. Sayo pa nang imo iya ko naon. Ito nataas ang istorya. Muna siya nga ang word nga buhaton nato plural na siya nag-means siya nga let us make muna sa mga plural sa plural form. Na basin pod nga moingon ta nga ang uban sa Dios sa paghimo anghel no mo na ingon nila nga ang kauban ko no sa kay katong pastor o sa pastor maglutusan ingon gid siya nga ako sa gipangutan ako karon Brad unsa may mo ikasultian ang pagbuhat sa Ginoo nga buhaton nato ang kalibutan tao sama sa atong dagway ningon sa anghel gyud kung anong nakaingon makalanghel ako sa gipaminaw kaya ako nitumpang siya primero kay maayo man siya. Ako ko na balang verse. Tingod siya nga anghel, tinod anghel o tinod. Kung nga ang anghel man, nga di na Dios ang anghel. Sa dili ang buti pasabot daw sa Ginoo na. Ako ni pangutana ni ang mga leader karon diri kung tinuod ba nga ako pa ko sa Dios dili ang yang pagka-Dios kundi ang pagkabalaan. Kuno mo tinuod ba o nanana nato tiwason. No, ay butang mo to na ang kauban sa Dios anghel. Karon kung anghel ang kauban sa Dios sa paghimo sa tao, sa to pa mahulog nga anghel Dios pod. Kinaingon man siya sa dito sa bersikulo nga itong gibasa nga himuon nato ang tao, buhaton nato ang tao sama sa atong panagway. Sa ato pa ang Dios ang nagistorya. Sa ato pa ang iyang kaistorya ni Dios. Kaya kung mayroon kang nga anghel, kauban siya sa nag-istorya, sa ito pa mahulog nga kini, Diyos po ni. Sulugoon naman siya. O, di ba? O, di diligid siya mo, mukontradigid siya, ani. Aning buhato na ito, ang ka-istorya na, kinsa yung ka-istorya, kaya kung mayroon siya nga isa lang, yan ang mga wonders nga mayroon sa isa ray Diyos, mayroon na siya